Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Labing maayo, ma'am. Nga naman, Aron masusigid pag-ayo kon wa bay kakulian ang auto ni Ronil. Tingalig, may daot. Ug maoy nakaingon sa iyang pagkadisgrasya. kadtong nobi mo'y nakaingon sa kahimtang karon ni Ronel. Unsa? Uy, ma'am. Oh, nganong nakugang ka man? Uh, ma'am, kuan, kanang... Nganong sinubi may imong pasanghinlan? Nga wa man sila magkuyog. Si Ronel na may sakay sa iyang auto. Gihatagan ni atong nobi og problema si Ronel. Og kay problemado, dili makafocus si Ronel sa pagmaneho sa auto. Oh. Ayaw sa question na ang pagka-driver sa imong anak, ma'am. Naglagot ko ni atong nobi. Kung ako ba ikaw, ma'am, so siya una. Unsa gyud hinungdan nga nung nadisgrasya ang imong anak. Tingali bayag may daot sa iyang sakyanan. Unsay daot god? Kuan ba kanang Oh, uy. Milihok si Ronel. murag nasuko siya sa imong gisulti, Jack. Ah. Kanunay giatiman ni Ronel ang iyang sakyanan. Og sa iyang pag-adto sa Boston, iyag yung gipahinumduman si Chukoy nga kanunay ning limpyuhan og ipa-check up gid ni sa iyang mekaniko. Mao ba? Sige, sige. Sige, ma'am. Mihapit lang ko din aron magsusi sa kahimtang ni Ronel. O gusto sana akong masayran kung in good condition ba gyud ang iyang auto. Sa wa pa kini madisgrasya. Nasuko gyapon ka nako? Wa man gyud ko masuko nimo. Ganang wa man mo hipusa ang bank book. Ingon man ang sobrang kwarta nga nasa envelope. Imo man na. Imo na lagi na. Kuhaan na lang na. Mientras tanto nga, wa pa ko'y nadunggang libak. Nga maong miagonta ko nimo tungod sa imong sapi. Dili man na tinuod. Dili ba? Kung ako'y pasultihon, dili gyud tinuod. Pero dili ka makapugong sa huna-huna sa upan. Love, wa na sila labot na to. Sayon ra kaayo nang isulti. Pero sakit sa nanging tungdan. Busa kuhaan na lang na. Dili lagi na nakukuhaon. Ako na nang gihatag nimo. Basta diha ra na. Umasailaing sudi ni sa tong kwarto. Gawas ni mama. Love, dili ka ba gyud makapasaylo na ako? Wa man kay sa. Busa nga nang pasayloon taman ka. Tingalig na lain kas kipakita na ako pag ato na to sa ospital. Di ba sa tingalig ka makamahay na ako kung bubati sa kong selos? Dili sabti ka mabasol kung magselos ka. May mong gilain ni magsapot ang pagpakig-uban ko kang Ronel. But honestly, nasilaw lang gyud ko sa 5 million pesos. Hinungdan nga misugot ko sa iyang paagi. Pobre mangkod ko. Oo nga, dali kong nada sa tentasyon. Kung magpabilin ka sa kong kiliran, dili lang kay 5 million pesos ang imong magunitan. Ihatag ko nimo og kang laki ang tanan ninyong panginahanglan. Ningi kayo na nga doon na ko'y anak. Wala ing pililihon na ako. Ang ako ang anak. Love, di na ko ta mag-away, be. Huwag man ta mag-away. Sige, sige. Malakaw na ko. Love you. Love you too. Okay na ta, ha? Nga naman ka, uy.
Lakaw na, uy. Kadiyot, ang akong laki. Kadiyot akong kuhaon si Lucky. Tuan na si Alma. Tuan na. Ma, Unsa man? kumusta na ka si Ronel? Nganong ako may imong pangutan-on, nak? Kamu may nangadto sa ospital. May dali kong piha sa ospital. Sadyang nasayaran ko nga okay ang iyang operasyon. Wa mo ko makakita niya. Luwas man ka siya sa iyang operasyon. Wala kay ang kabalakan. Gusto lang gudunta ko makakita nga luwas na gyud siya. Tingalig mo ni hinungdan nga magkabuwag mo si Alma. Nganong magkabuwag gud mi si Alma. Mura man gud og ako mo ay nakaingon nganong nadisgrasya siya. Nganong gibasol mo man ang imong kaugalingon. Giadto gyud ni Ronel si Alma. Aron hangyoon nga hatagan ko kagawasan. Kay mao'y gusto ni Ronel nga makasalming duha. Ayaw paghuna-huna ni Ana, Nobe. Ma, ibilin ko na nimo si Lucky. Gusto ko mo balik sa ospital. Gusto ko makita si Ronel. Chokoy, kumusta ng auto sa imong boss, ha? Uy, Bayjak. Nga niya mo ka sa shop? Gusto lang akong makita ang auto sa imong boss. Motor, di ba? Oo. Yayo? Oo. Wala ba hibaw si Ronel nga dunay diferensyang yung auto? Uy. Wa may diferensyang auto gud. Why diferensya? Di man gyud may tabo nga dunay diferensya ning auto, ha? Kay pirmi man gyud ning giatiman sa mekaniko. O nag-amping sab ko sa paggamit ini. Mao ba? Sa ato pa, wa gyud ay diferensya ang auto. Ay ambot oy. Ingon man mekaniko gud nga nawad-an ko og brake ang auto. Unsa? Why diferensya pero nawad og brake? Ay lagi. Ay hibong gani ang mekaniko nganong naingon ana. Nga gipa-check up man na ni boss ang auto ni adtong iyang pag-abot. Uy, kuya awa gud. Ambot bitaw eh. Maunoy nakaamong ni boss ang brake. Bay, kay kadiyot sabay ha. Kay nanawag si ma'am. Di lagi ko magdugay dito. Nakasabot man ko sa imong gibati, Nobe. Pero tingalig mo kalit sa pagpauli si Alma. Gusto lang na ako makasiguro kung luwas na bagyot si Ronel. Guilty ba ya ko, ma? Bahala ka. Ayaw lang pagdugay, ha? Boss, mata na boss. Uy, musulti ta. Lain magintanaon, boss nga nakadiya ng higdao. Nga, naputo sa pindahi ang imong naong liog. Mahadlok biya kung magkatubang ni si mama ni mo. Huwag yun siya ilang ipangutanan ako. Kung si Nobe ba'y inahan sa imong anak. Hipay tabi ano boss. Bangon na diya, oy! Nganong ni naman sa ka? Mahadlok kang makakita nako. Nganong mahadlok man kuno ko? Tungod kay do na kay sa. Ako? Dunay sa? Mahimong di gyud ikaw mo'y nagmaniubra. Pero makahimo ka sa pagpanugo kay daghan mo kag kwarta. Klaruhan ang gusto nimo isulti, Jack. Nawadan og break ang auto ni Ronel. Ug sa may labot na ko? Kung nawad og break ang auto ni Ronel? Wagid kay labot. Kay wa may nakakita nimo nga maog yoy nagsugo aron mawad-an og break ang auto niya. Time para good. Namasangil ka? Wowi! Namasangil ka? Alma, kalma lang. Misulti lang ko nga di kagid mahimong pasanginlan tungod kay wa may nakakita unsay imong gibuhat. Pero naglagot kang Ronel, wa ba? Wa. Okay.
Wala ko ikasulti. Pero nahibong baya kay ko. Nganong nasuko ka na ko nga akong gipahibaw sinubi sa pagkadisgrasya ni Ronel. Natural nga masuko ko. Kiwa ko sila buti, Ronel. Og nakahasol na ko ang pag-uban niya sa ospital. Mahimo ba, Jack? Gawas na din kay nakasamo kas kong trabaho. Di kinahanglang imo kong hinginlanan. Mugawas yun ko kay nakasulti naman ko unsa may niasok mo na una. Okay, sige ha. Adto na ko. Magbantay ka lang. Wa ko'y angay bantayan, Jack. Gawas na! Boss, mugawas una kong kadiyot ha. Bugnawa sa imong kwarto eh. Tugnaw man kayo. Chukoy, Hala, Dainobs. kumusta naman si Ronel? Maka na, mga na yung kahimtang Dainobs. Hangtod karon, wa pag yun. Di pag yun mo bukang yung mga mata. Dili pag yun makasulti. Hala, hala Dainobs, mi ago si boss na ko. Boss, Kumusta? boss, niya si Dainobs, oh, buka ng imo mga mata, boss, aron imo siyang makita. Dainobs, murag doon na siya gustong gunitan, day. Guniti ko na iyang kamot, day. Aron mumata na siya. Sige na, day. Guniti ng iyang kamot. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!